Paduol man ulayo ako ang tahon sa ninako kaguol sa palayo ay paduol at kaguol diri madana Wala pinakalas ba? Pinakalas ba? Pinakalas ni. Pinakamaster nga ko. Wala pinakamaster nga ko. Sugat pa si Bayan na alaw dalisod alagi mo nila nagpadala kanto sa mga kasakit sa lalo buhata yan ikainit ang kinabuhi ko niya akong idala. Happy birthday, Pipay! Buddy, partner! Ako mag-vlogger na lang! Lukat-kat kong sagutan, bahalag kapoy na kaayo suro yung isda maningkamot para na'y pamahaw panikon tumulakaw mo nga wala may kaon kapilisong pangitaon pait kayong panahon wala ko nisulod sa eskwelahan kay dito sa eskwelahan wala ko'y makaon maong ako nanarbaho para makatabang ko sa akong mangon akong pamilya karon nagkalisod sakit kayo tanaw ko para sa akong kaugalingon pero unsaon ang akong kinabuhi ako na lang yun kagwantahon nalipay ko kay naa ang akong mga barkada kaming tanan mga tawa bahala kung sa amo ang problema karon kami maningkamot nga kami makakaon nami okasyon pero wala yun mi ihawon tungod sa kapait sa kamahal sa palaliton kini akong kinabuhi ako ani ipadayon kauban ako ang akong mga tropa o barkada nakalisod ang akong pamilya Berdeng kapuyas pangwarta. Yes, shout out Pipa in the house. Roll set. Mga set ng mga tayo ng mga politiko dito sa ating bayan. Fuck you my bets. Kaming Pramasundre, ipaabot ako ang kapait sa akong panginabuhi. Tanawan ninyo, waban ninyo lakitan. Unsa may akong makaon sa luyot, alubati mo ay agwantahon. Mulad ginamos kauban saging akong trupa. Ako ang gipasalamatan sa labaw nga makagagahon. Pait na kayo ang panahon, pero kini akong tinuod na istorya sa akong kinabuhi. Personal nga vlog ni ang akong gisulat maong kuris-kuris o dali-dali. Wala na ko nagdugay-dugay para maabtan ako ang panahon ingon ani di ay ang moderno nga panahon kauban akong mga tropa mauni ako ang wala pag eskwela kauban ako ang mga barkada mga tao aming tanan pag-abot sa kadaugan kay kaming mga maningkamot adunay kagdaugan og diri na lang taman salamat kayo pakyo niyo tanan mga politiko okay lang jokes lang yes marat ako freestyle yo shit salamat kayo roll salamat wala man ayaw nagpahuway sa pagsalig o pagtuho ay kalimot na ikinuho mas labaw kasi mong problema bisa kung sa kalisod yang as babaw niya katawa padala akong diyan bag mo. Ang tambay mo, mangutan na ta, basi kailan ang masundiri. Pwede mangutan na? Kailan ka ni masundiri, hiring mga daw siya. Gat lang ha, kung saan ako. Sir, may mga apply. Boss, dara sila boss. Tao mo na ito mga aplikante. Boss, kailan mo masundiri? Pagtaro mo ako kailas ko ha! Sugat pa ni mo eh! Bagay mo! Pagtaro mo ha! Basikiwa mo! Nagutong rin! Di ulo na mo! Gusto mo! Ang isa sa baw boss eh! Lain pa yato boss! Kining... Nag-hiring man daw ka boss! Nya, isa po klaseng trabaho diri boss ki dollars may nakabutang dito sa Paskil. Abi na ko kining abroad na nga ulian lang tagahapon. Nag-apply mo? Oh, kamatulog dawat na mo dayon.
Sa kahit dawat na ta, pero lipay ka po. Lipay ka po. Kung ba dawat ko, ngayon yung kwarta mo dito. Sa pagkayat ng trabaho on diri. Kung gani, kalbunan na boss. May dawat na dito. Okay, dawat naman mo. Instruction natin mo pagtrabaho. Usahan pagpailot. Ang isa ka labi, hatakan. Pwede po sanggot. Muna mahala ito, Padre. Wala tayo insurance. Pag mahagbog ka, matay ka. Inong kinabuhi, wala kayo madawat. May madawat sa pamilya. O, sige na, pagsugod na. Akat. Pailot. Hoy, mga bagag na. Balik po, Dre. Naon pa mo sa aking ubuto, ha.